Ug padayunta, nailhan na sa kapulisan ang caregiver nga napalgang patay sud sa usa ka sakyanan kaganinang buntag sa Barangay Mabolo, Dakbayan sa Subo. Gilang biktima nga si Agnelin Uy, 31 anyos. Ang green Kia Picanto nga sakyanan nagpark sa Almendra Street, Corner F, Cabahog Street sa Mabolo, alas 7 kagabi. Napalgang giputos og habol ang ulo ni Uy, gitape ang iyang kamot ug dunay sanad pinusilan ang iyang tangkugo. Nakitang sabsod sa sakyanan ang usa ka plastic water jug nga adunay sud nga gasolina. Ang sakyanan na rehistro sa ngalan ni Greg Victor Gabison, kinsa miingon nga iya kining gibaligya ngadto ni Win Uy, ang bana sa biktima. Ang lawas sa biktima gidala na sa Rolling Hills. Ning pagbalita, padayon pa ang imbestigasyon sa maong kaso.